Well, maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Og karon mga higala, niya ang laing sumpay ning atong sugilanon. Inday. Maybe I apologize for it. I could fall or I could fly here in your Nga unsa? Kaya man din akong lingawon si Inday. Ha? Kaya sa tingali na kung usbon ang iyang gibati nang, di ba? Nang? Mintras mo pa muli si Sir ba? Paminaw na ko na nga, dugay pang gitumbalik, Sir. Ako na nang lihok ko nang. Di lang siya ako diretsohon. Ako lang siyang hinahinayon ba? Akong lingawon, ala lang. Oh. Bahala ka. Yeah. Basta timan ilang yun niha. Dili na ko gustong makakita nga may lain pang tao ining bayan nga magsakit ang dugan. Ako yung mong ipasabot ang anak. Kinsa pa man di ay lain. Tira na lang. Okay. Basta kay wa ko magkuwang og pahimangno nimo ha. Sakto na kas pamuot. Kung unsay linugdangan unya nimo buhaton, imo na ng responsibilidad. Unsa utay nasuot sa mga ooy? Naunsa na yung mga dagway, ha? Dili na kinahanglan nga mahibaw kang anong amo tong nga buhat, sir. Ang importante nga nalingaw ka. Ang importante nga nakita nimo nga okay rami. Nga wa mi mapituhi sa muna hibawaan kakauban din mo diha si Miss Nicola. At least, dili na ka mahasol. Dili ka ma-stress. O padayon ang imong kaayuhan. Mora na pinaka-importante sa tanan. Og dili ang among gipati. Dili ang akong papati. Mo tokoy spirgeto ito yuto ko mo tikiri mikiri kitoy sigarong aroy agukoy sigarong aroy agukoy mo tokoy spirgeto ito yuto ko mo tikiri mikiri kitoy sigarong hoy sigarong hoy butang ginagatotoy hostora siri koyo mo di uri oy nang Saan naman lagi nagbuwak ang gumamila? Karon pa ko kabantay. O, bitaw, no? Ninduta tanawon, uy. Nga, ang katahan man ako sila kanunay kada mamubo na ko nila. Mo nang namuwa kong pagayo. Tanawa sa nang ubang tanaw mo, di ba? Hindot kayo lang pagtubo, di ba? Ako ra ng sikreto ang pagkanta nila. What ha? What mo duha? Arala mo, wait mo. Uy. Wait mo. Ay mo pagliyog ng dolor. Butangan tigag. Gumamayla si mong dalunggan. Mura na ko si Rosalinda ini. Uy, ako sa kiko, uy. Oh, siyempre. Sagot di ka kalintan. Bisag di pa kami. Apil nung piti ka. Nana. Gusto ni Duto. Wow! Ang ayan ang hinday, ay. Ang ayan kayo. Ang ayan masagani ka nang? Ikaw sa kiko, pagbutang sad. Ay, ako kapila. Atupan mo. Tickets mo. Picturean minimo. Ay, dili, picture. Bidyuhan kita mo. Una, mukanta ko. Isayaw mo, ha? Ay,
ocean, shining in the sun, covering the shore. When I see them, my heart tells me that I love you more than all this little pearly shell. Ni Dota na yung tanaw na eh. Kapauli o naman noon ko ini. Lingaw dyan kay sila da. Silang dulor, burag, wa kasabot siyang ibuhat. Di pares na Inday. Oh, wow! Graceful masali mo sayo si Inday. Ay, gimingaw na dyan noon ko ilada. Murag yung amaw eh. Sige, katawasin kita na. Taasan na lang ginakumayo ang akong pasensya. Nasugda naman eh. Padayon na lang kinin ako. Sharo. Sharo, sa pila ka buwan na mong panag-upan din mo fail pakit ko. Samot na ni kon. Adto na unya mi sa iyang pamilya. Dili na kit siya makalikay pa nako. Sunod si Mana, muatan ako na sila sa US. Nagikan sa US, pauli na din hi. Uy, lamiyain mong inununa ng uy. Namiligi kayo? Uy! So, nagkamumhum ng aping mo. Ayaw hilam usang ganun ni Day. Kitang kagmanok anak, tusikon ka. Tusikon. Tusikon. O, tusikon ka eh. Wag yung katumong Inday. Na napuna na noon, no? Nagamumho ang imong nawong. Murag bata nang, awa. Murag bata nang dag. Murag bata nga ni kaon ba? Nagkaon. Lain kita naon. Saan naman tanda? Kuwang mumho ko. Kiko, sad, uy. Gilamos magadimos akong naong imong kamot nga dako kaayo. Kuha na yun ang mumho. Apil lang imong ilong. Unsa? Yabag makakapit ko. Apil lang basok ko na. Kiyawan, kiyawan. Uy, kaligrebas duha. Gitinuod yun ni Kiko ang iyang gisulti da. Ngalingawon niya si Inday. Pero ang pangutana, mausabaka niya ang pagbati ini. Ang asa mo kay? Ay paglakaw sa mo kay. Hey, ampot lang di mo, Kiko. Yabag yung kada. Ari na rin ako yung paglakaw mo eh. Aligreha ko ninyong duha. Ampot na ng Kiko nang, uy. Daghan man di kayo nagkabuang. May pag siya na siya mag-artista kay kumitsanti man di kaayo siya. Karon pa ko ining Kiko da. Nilakaw na lang ko kay sakit na kayo kung ba-baog tiyan kinatawa ng baka ang kabuang bata. Pero sa una, magsige ra gyud mong away. Way adlaw nga dili mo magbanghagay. Unya karon, lingaw na kay kaniya, Inday. Bitaw nang, no? Tinuod gyud na sanga. Kinahanglan pa nga suhituhon gyud nimo ang tao sa dili ka pa mohukom niya. Kay sa una, ay kontrabida mo kay akong pananaw ng Kiko. Good. Uy, ano ka na? Murag doon na lagi ni something imong ngisi. Ang ano di na? Nagdulor!
Agay. Ay, Sandig! Sa sopa lang. Oh, sa sopa lang. Agay, agay. Hinay, hinay. Sa man ang ato tag-hospital? Ayaw. Ato tag-hospital? Ayaw. Ang akong tiilan ni. Nisakit pag ayaw mao nga hapit ko nga wa ko kabalans. Dili gid hapit nang. Wa gid ka kabalance. May gani na ako. Wa pa ko natumbag gid ka ato. Anong di mo tilang, baho? Ay, lumoy. Pila naman ni kaadlaw kung gidada kay mawara man sad god. Karon nisakit gyud maayo. Agay. Ay, lagi na lang, basta gors na. Ay, ang ginisang mo ta sakit kay ko. Okay na ito gors na, basta di lang baho. Ayaw anak ko. Ikaw ba? Ay, sorry na. So, anin lang ha. Injured man ka, sitting pretty lang una ka. Kamera ni Kiko ang bahala din isbay. Ako rin tayo nihiwa ng paliya, inday. Ha? Baga na ka imong hiniwaan, uy. Ing anion, oh. Tanawa. Dali na yun. Yawa. Nipis nga pagkahiwa. Tuluan mo ko. Iba mo ko anak ko. Ay da, ako na lang good. Lagi. Andama na lang mangga o pineapple chunks, be. Agay! Napilog hiwang tudlo. Ay, Kiko! Kanagagtog ko! Dali. Hugasan na tudlo ang tubig. Hugasan na tudlo ang tubig. Hugasan na tubig ang imong tudlo. Dali. Doon ako. Bitaw ko ni mo nga ako rin hiwa. Sakto na ni. Lingkuro na. Ayog yung lihog ka. Kay musiri itong mayo ang dugo na. Ayog yung lihog kay na. Diha lang ka. Lingkor lagi diha. Kaya magkuha kong tambalog tubig. Diha lang yun ka. Tilawi among ampalaya mango salad na. Oh, nganong may bandage man na imong tudlo? Ay, ang pilagiwa nang nagtuom siya sa paliya pa to. Kiyam na itong tudlo. Tagdang agar ta. Pagid ka madag ko sinira inday. Di magina siya kusinira ko nang. Rinahon na siya. Ay, nahon? Taas man, Kiko? Basta kay nanahon kayo. Di tali-suri-suro na eh. Naray na nabitaw na siya. Kadto di ang iyang pagka-comedy queen. Ang gato! Ah. Anong kailakon mo ng isiha? Wa, uy. Sige na nang, kaon na nang. Aw, hungitan talang ka. Ay, ayaw, uy. Lupik pa man sa inutil na to, ana. Be, tilawan na to, na, be. Lami. Yes! Nakatiming na gitaan ko! Woo! Hi, sir! Niamay karon ni Kiko sa kusina, sir, kay injured pa man silang dolor. Maong kami lang una ang nagluto-luto diri. Ay, kaluwis ginoo siya. Nakamaon na kita siya mo. Kamaon na kita ni siya. Kamaon na. Bitaw, sir. Hoy, sir, lamig na kumuluto. Tinuod na siya. Ako'y tigtilaw sa mga luto ni Inday. Sa dili pa may amo ipakaon ni ng dolor. Oh, tilawi dayon, Kiko. Nga nga dayon. Nga nga. Lumian na Inday. Ay. Oh. Nga nang gi-off man mo. Wa magkaisawan mo dool. Nga na laging imong gipaong. Wala kay labot. Ayaw ko ina nga. Nagselos ka nga gihungitan ni Inday si Kiko. Unsa? Are you crazy? I'm not. Ikaw, Joko. Ikaw ang nabuang. Tarong ako sulti ha. Sorry. Pero, wa ko'y laing masulti sa akong nakita.
Nasuko kasi mo nakita sa video nga gihungita ni Inday si Kiko. O sa panday lang tawag, ana, di ba? Wa ko masuko. Kasi nag-ingon nimong nasuko ko. Ako! Ako'y nakakita nga nasuko ka. Wa lagi ko musuko. Wa ka masuko? Pero kuwang na lang iisa na nimo imong kumo og ihapak sa kong naong? Ikaw ang akong ikasukan. Dili ang video. Oh, really? Dili ka naman gani makalitok kinsa ang nasa video? Tungod kay nasuko ka. Nagselos ka. Wa lagi ko magselos. Ngano mo insist manggid ka? Ngano mo magselos masago? Ay, kung pangutanaan na, Joko. Ang imong kaugalingon may pangutan, ah. Tilawi dayon, Kiko. Nga dayon. Wa ko magselos. Wa. Or maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Unsa man kahay sunod nga mahitabo, mga higala, gidapit kamo namo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Inday. Sugilanon nga sinuwat ni Baby Omega Flores. Ubos sa direksyon ni Alex Janjan Lara. Dalit ka nato sa RMN Drama. Words you say, and I've been known to give my all and jumping in harder than